Hayag saon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. And my purpose is to encourage and to remind you always what is the value of this word no sa Ginoo sa matagusa sa atoa. You know the Bible says kanunay jud niya ginasulti sa atoa kung unsa jud kahulugan no ang kanang pagtuo sa Ginoo. We know this verse natay kanang matun-an. Anagana siya sa Deuteronomy chapter 29 verse 20. Dili gid mo pasaylo kaniya ang Ginoo. Musilaob Hinoo ng iyang kasuko batok ni anang tawhana ug mahiagom siya sa tanang tunglo nga nahisulat niining basahona. Papason gayud sa Ginoo ang ngalan sa maong tawo. Kini nga verses nagahiskot about sa kanang katawhan if the people no kanunay jud siya nagabuhat og kanang dili maayo or against ang iyang ginabuhat sa Ginoo. Example sa against sa ginabuhat sa Ginoo which is ang pag-worship og kanang idolatry or kanang mga statue nga against sa iyaha and so on. Ug uban pa nga mga ginabuhat nga against sa Ginoo or masinupakon sa Ginoo. Kana nga situation no if the person nga ang ginabuhat niya is dili na makaayo sa panglantaw sa Ginoo, we know kung unsa na jud ang kanang realidad ni ana. Able ang Ginoo nga ang kanang tawhana no is kuhaon niya. Like for example sa atong kinabuhi, if our life is kanunay jud ta nagabuhat og kanang sala nga against sa Ginoo no masinupakon kayo ta against sa Ginoo, although we know him kung kinsa ang Ginoo sa ato ang kinabuhi, kabalot ta kung kinsa siya deeper sa atong kinabuhi. But if we continue sa pagbuhat ug kanang masinupakon nga binuhatan sa iyaha, we expect kung unsa ang kanang kahiaguman nato sa atong kinabuhi, which is able siya nga kuhaon ta no automatically. It because nasayod ta nga ang atong ginabuhat is dili maayo and against sa iyaha. And kini nga verses very reminder jud ni siya sa matagos sa atoa. We know nga ang atong kinabuhi is walay perfect, dili ta kanang maayo nga tawo. It because dili nato maabot ang standard sa Ginoo. It because he is perfect, holy. But nasa gina-remind sa atoa no if ang atong kinabuhi is kanunay na no sa pagbuhat og kanang sala nga against sa iyaha, sama sa akong ginaingon ganiha, worship idols, everything nga against sa iyaha, kabalo na ta nga against to sa Ginoo, kabalo na ta kung unsa nga atong kahiuguman sa iyaha, which is able ang Ginoo nga kuhaon ta niya. That's why brothers and sisters, ang kini nga verse gina-remind jud niya sa atoa kung kinsa ang atong Ginoo, which is even nga ginalove ta niya, pero kung ang atong ginabuhat is kanang dili na jud maayo sa iyang panglantaw, able siya nga kuhaon ta niya.